Nakatala og pinakaunang COVID-related death ang Makati City sa Davao Oriental. Ang namatay nga pasyente, usa ka 67 anyos nga nakasinati nasab og stroke. Aduna kini pneumonia og gi-admit sa Davao Oriental Provincial Medical Center niadtong Oktubre 5. Gipailam sa swab test ang maong pasyente niadtong Oktubre 7 apan namatay kini kagahapon sa buntag. Una pa man miabot ang resulta sa iyang test. Pagkagabi, di nagpositibo ni sa virus. Gilayon sab nga naghimo og contact tracing ang incident management team sa syudad alang sa mga nakahimamat sa namatay nga pasyente.